patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog, pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hiloben Velasco, Sheila Vergara Rubio, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Sa labangan sa Buaga del Sur, patay ang usa ka 74 anyos nga lola human matrap sa ilang balay nga giunay og sunog sa iyang apo. Samtang sa Zamboanga City, usa ka lola usab ang napaig human natrap sa nasunog nining balay. Ani ang report ni Argel Relator. Wala na nakagawas ang biktima nga si Wilma Macrohon sa nasunog nilang balay sa Purok Ragsak, Barangay Tawagan Norte sa Labangan, sanglit usa kini ka PWD. Samtang iyang bana nga si Benjamin Macrohon Sr. una na nakaikyas humanakay agom ug mga sama dinunggaban. Nasayrang ang niunay og sunog sa ilang balay, mao ang iyang apo nga si Benz Ryan Macrohon, 20 anyos. Siya pod ang midunggab og katulo ka higayon sa iyang lolo gamit ang kutsilyo apan nakaikyas ang tigulang. Og inaygukdon ang iyang lolo, gisilaban hinuon ni Brian ang balay, hinungdan sa pagkasunog sa iyang lola. Parayon pang ginatambalan sa ospital ang lolo. Sinamahan pa yung suspect, nagsama sila tsaka yung grandparents niya sa pagadian, nag-dinner sila, then pag uwi nila sa bahay, naglalaro daw ng computer yung suspect. Tapos bigla na, for no apparent reason, bigla na lang nangyari yung insidente. Atol sa hot pursuit operation, nadakpan si Brian apan dili kuno maistorya og tarong. Nasayrang dunay diferensya sa pangisip ang suspect kinsa posibleng mag-atubang og kasong murder o frustrated murder. Ang motibo is to be established yet. Kasi accordingly, ang suspect is suffering from mental illness. So, ang right doctor ang maka-determine how true is that. Sa Zamboanga City, patay usab ang usa ka lola nga si Eleanor Galvez Angeles, 62 anyos. Human wala makagawa sa nasunog nga balay niini, banda alas 11 sa gabi sa barangay Talon-Talon. Gisulayan pa kuno pagbukaw sa mga silingan ang biktima. Apan mibalik hinuon kini sa sulod sa iyang balay. Nasayrang nag-inusara lamang kini sa balay. Mato ni Fire Chief Inspector Jacqueline Ortega, ang Zamboanga City Fire Marshal, nga electrical short circuit ang hinungdan. Sanglit nag-spark kuno ang wire sa poste sa kuryente kung asa ana sa ubos niini ang balay. Sanglit gama sa light materials, gilayon usab kining misilaob. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao. Gatusan Kabanay ang apektado sa sunog kagahapon sa Sunrise Village, Barangay Panakan, Davao City. Ano report ni Jandy Esteban.
Dinhi sa kapilya nagtener ang kapin gatos kabanay nga apektado sa sunog kagahapon sa Sunrise Village, Barangay Panakan, Davao City. Gumikan gamay lang ang lugar, nagguot na ang mga residente ug dili malikayan nga masupak ang social distancing. Di man gyud na tumalikayan nagtapok-tapok kay mamantay laing choice magtapok-tapok man gyud. Kita na lang mismo kabalom tas nang kagalingon na mulay og dita ingon na ingana na porket ingani ang kahimtang magtapos sige na lang po tagtapok sige tag istorya safety gyapon especially sa mga anak. Tungod sa kapaspas sa pagkatag sa kalayo, halos silang tanan walay nasalbar nga gamit ug tapot lawas ra ang nadala. Karon wala sila kahibalo kung unsaon nila pagbangon human sa insidente, karong hurot tanan ang ilang napundar. Ay, kay mamay. Nga, ibaan kami niya. Mga problema nga, wadan may mga kuhan, mga gamit. Kahit kay mo. Hinuon ang lokal nga panggamhanan mitunol na og hinabang sama sa mga pagkaon ngadto sa mga apektado. Doon na nausab midunar og mga sinina ug uban pang panginahanglanon sa mga nasunugan. Na tayo makita karon diri mga tong mga relief goods no gikan ni sa mga private sector o uban pa nga sa government no agency. Nagay naabot ganing taga-tagom diri panghatag sa tuwa no. Salamaton po ko kay ni-action dayon ang tanan no. Dili lang gobyerno kundi ang mga private sector. Base sa tala sa Bureau of Fire Protection, 45 kabalay ang totally damaged, samtang 7 ang partially damaged. Ato ang investigation naka-focus dito sa information nga prior sa incident, mga bata lang ang nabilin sa balay kung asa nagsugod ang sunog. Og based sa ato ang initial nga interview sa mga bata, nakahiskot kini sila og kani nga kalayo nga gisindi-sindi dito sa silupin nga naa sa uling sa katong balay nga posible nga hinungdan sa pagkasunog. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Seguridad sa Cagayan de Oro City gipahugtan aron mapugngan ang hulga sa terorismo. Naka full alert status karon ang kinatibukang puwersa sa Cagayan de Oro City Police Office kon Kokpo tungod sa umaabot nga kapistahan ni Senior San Agustin nga patron sa syudad. Gawas niini mas gipahugtan sab nila ang pagbantay sa mga pampublikong lugar sama na lamang sa mga mall, palengke, parke ug ubang pang vital installations kini human sa nitabong twin bombing sa Hulo Sulu nga mipatay og niadtong milabayng adlaw. Hugot usab kuno ang ilahang koordinasyon sa kasunduluhan ingon man sa Philippine Coast Guard aron masigurong dili makalusot ang mga daotang elemento ilabi na nga gipangita karon sa Mindanao ang upat ka mga langyang suicide bombers. We ask also the public to matabang sa tuwa kung may makita ninyo na mga suspicious item, suspicious na mga personahe, kindly report immediately to the person in authority para ma-address nga problema. Niuli na sa iyang lugar sa Pulongolop, South Cotabato ang usa sa mga sundalong biktima sa pagpamomba sa Hulo Sulu. Nakahaya karon sa Purok 3 Barangay Crossing, Palkan sa ang patayng lawas ni Private John Agustin, 28 anyos, kamanghurang ang anak sa siyam ka magsuon. Saysay sa amahan niini tuig 2019 gibiyaan ni John ang trabaho sa usa ka international company sa Pulumulok aron magsundalo. Midumili man ang amahan apan tungod pangandoy gayod kuno sa iyang anak, busa wala na kini siya mahimo. Pagkahuman sa training sa 6th Infantry Division sa Awang, Maguindanao, dayon gidestino si John sa Hulo. Taliwala sa kabalaka sa ginikanan halos adlaw-adlaw kunong gatawag kanila ang anak aron sila mahiluna. Hantod niadtong Agosto 24 diyang dili na kuno nila makontak si John human nasayran ang pagbusikad sa Hulo. Sakit man apan ila na lang kunong dawato na nahitabo sanglit nakabot gapon sa anak ang pangandoy nini nga mahimong sundalo. Naka-text pa raw siya sa official niya na nasundan niya. Ayun, anong nangyari? Bakit pumutok? Dunay laing safety measure ang gipatuman sa mga checkpoint sa Davao City. Atong sayro ng detalye nini pinagi sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, gi-require na sa Task Force Davao ang pagtanggal sa face mask atol sa inspection sa checkpoint sa Davao City isip dugang security measure. Dali, tanggal lang, kadali. Tanggal lang. Sige, salamat. Salamat, face mask, ma'am. Dali, tanggal, ma'am. Face mask, ma'am. Face mask. Sige, salamat. Sige, sir, salamat. Pagkibalik. Ginapatanggal na sa Task Force Davao personnel ang face mask sa mga commuter atol sa inspeksyon sa checkpoint. Ayha moagi sa scanners kung asa i-check ang ilang mga gamit.
Buot makita sa mga otoridad ang naong sa mga pasahero isip dugang security measures sa Davao City human sa hulot twin bombings. Ilang po na makita nga tanggalon ang face mask tungod kay aron makita gyud ang atong hitsura. Para sa seguridad nato diri sa atong lugar. Okay lang. Okay lang para sa tanan. Daan ang gibutyag ni Task Force Davao Commander Colonel Consolito Yecla nga maglisod sila sa pag-identify sa mga taong posibleng hulga sa seguridad sa syudad tungod sa naka-face mask ang tanan. Napakahalagang makita natin yung mukha nila kasi very specific naman or identified naman yung mga suspected bombers. Ensuring that naibaba nila yung face mask, we can identify them. Dunay transparent barrier sa inspection area aron gawas nga masiguro ang kaluwasan batok mga terorista, luwasab ang mga personahe o mga commuter batok COVID-19. Nag-create kami ng transparent barrier na even if the individuals are not wearing face shields, pwede silang magbukas ng kanilang face mask. Samtang naka-full alert status karon ang kasundaluhan ubos sa Eastern Mindanao Command human dunay report sa upat ka mga giingong foreign suicide bombers ang anaalang sa Mindanao. Parayon usab ang ilahang pag-verify sa report ingon man intelligence gathering. So far ma'am, wala pa po tayong na-receive ng mga intel report regarding dyan sa report na yan. Pinapaigting natin ang operasyon ng sa mga borders at hinipitan natin ang mga checkpoints, lalo na po sa mga borders control area. May mga additional deployment na rin po tayo sa mga maritime zone na nagpapatrolya para ma-secure ang ating mga coastline, ma'am. Sara, giawhag sa otoridad ang publiko nga kung doon na mo'y makita nga or mamatikdan nga mga kadudahang tao, di ba ka unattended nga mga butang, dayon kining i-report kanila. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban. Dili moubos sa tulo ka mga ospital sa Davao City ang nalakip sa ginaimbestigahan sa PhilHealth tungod sa anomalya sa claims. Aniya ang report. Sa mga ospital nga ginaimbestigahan karon sa PhilHealth sa Tibok Region 11, pipila niini anaa sa Davao City. Maong mga ospital nalambigit kuno sa mga anomalous claims nga gitawag og upcasing kung ang ordinaryong sakit padakon aron dako ang claims nga makuha sa PhilHealth bisan wala masayod ang mismong pasyente. Giklaro inoon sa PhilHealth nga wala kini kalabutan sa IRM o Interim Reimbursement Mechanism nga lakip sa ginaimbestigahan karon sa mga otoridad. Meron kaming inimbestigahan sa Davao del Norte, meron din sa Davao del Sur, even in Davao City meron din po. No? Usually ang kanilang mga case is upcasing, no? So yun ang aming tinitingnan. Kasi yun ang yung tawag dito, yung napakadaling gawin na parang pandaraya sa korporasyon. Samtang sa padang investigasyon sa Senado sa giingong mafia sulod sa PhilHealth, wala magpaapekto ang mga empleyado sa Region 11. Wala man kuno sila mahimuot sa nitabo, padayon lang kuno sila sa pagserbisyo. Very low ang moral ng ating mga empleyado, but I've said, no, this is public service, so whether we like it or not, no, continue talaga ang aming serbisyo, no, sa mga publiko. Lakip ang Region 11 sa ginaimbestigahan sa giingong mga anomalya sulod sa organisasyon. Apan, andam kuno silang makooperar sa mga otoridad. And we are cooperating with other government agencies, like for example, yung mga NBI, DOJ, PACC, no? And kung may hiningi silang dokumento, sinasabit namin, no? So we are cooperating, and we also wanted to parang malaman kung ano talagang totoo. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Tek Ocampo para sa One Mindanao. Kani Davao del Norte 2nd District Representative Antonio Tonyboy Florendo Jr. gihukmang guilty sa Sandigan Bayan sa kasong graft. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Gihukman og unom ngadto sa 8 ka tuig nga pagkabilanggo si kanhi Davao del Norte 2nd District Representative Antonio Tonyboy Florendo. Disqualified na usab siya nga mugunit og posisyon sa gobyerno. Kini may kalabutan sa iyahang kalambigitan sa Joint Venture Agreement, Tali Bureau of Corrections ug sa kumpanya sa pamilyang Florendo nga Tagum Agricultural Development Company, Contadeco, alang sa 3,000 hectares nga luna sa Davao Penal Colony.
Base sa gipagulang desisyon, conflict of interest ang maong kasabutan. Gumikan na hitabo kini sa panahon nga kongresista pa siya. Na nag-iya usab daw kini og 75,000 shares sa stock sa Tadeco atol sa renewal sa joint venture ni atong 2003 diin kongresista pa siya. Kalapasan matud pa kini sa Republic Act 3019 kon Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sa statement sa kampo ni Florendo, mo-file daw sila og motion for reconsideration. Gumikan dili pa kuno final o executory ang desisyon sa Sandigan Bayan. Sumala pa nga dili daw importante kung kongresista o dili si Florendo sa panahon sa renewal sa nasangpit nga joint venture. Gumikan, automatic matud pa kining ma-renew. 2017, gifile ang maong kaso ni Representative Pantaleon Alvarez kinsa House Speaker pa ni atong panahuna. Si Florendo og Alvarez ang pipila sa suod nga supporter ni President Rodrigo Duterte apan nagkabangi kadugayan. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gisaulog karon sa Cagayan de Oro City ang Higalay Festival 2020. Apan, kumustahon ta ang kapistahan taliwala niing pandemya karon? Pinagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Tama ka na sila, wala makapugong ang pandemya sa COVID-19 sa pagsaulog sa kapistahan ni Senior San Agustin dinhi sa Cagayan de Oro City. Hinoon ang gihimo nga santos nga misa hugot nga gipatuman ang minimum public health standard. Tungod sa COVID-19, wala na ang naandan nga kabibo sa Cagayan de Oro City alang sa pagsaulog sa Higalay Festival. Apan, gipakita sa mga Cagayanon nga dili babag ang pandemya aron sa ulugon ang kapistahan ni Senior San Agustin, ang patron sa syudad. Busa kaganinang buntag dungan sa paglingkod ni Most Reverend Jose Araneta Cabantan isip bagong arsobispo sa Cagayan de Oro, nagpahigayon kini og santos nga misa. Apan limitado lamang ang makasulod sa simbahan o gugut usab nga gipatuman ang minimum health protocol. With Christian obedience, I shall follow what the bishops, as authentic doctors and teachers of the faith, declare, or what they, as those who govern the church, establish. Naghalad sab og pag-ampo ang simbahan ngadto sa mga natakbuyan sa COVID-19 nga mamaayo sila og mas palig-unon pa sa labang makagagahom ang atong mga medical og non-medical frontliners. Pipila gihapon sa mga Cagayanon ang mibisita sa St. Augustine Metropolitan Cathedral aron mohalad sa ilahang pag-ampo. Usa lamang ang deboto nga si Mel George Wabe nga nagsaulog usab sa birthday sa iyang anak. Dagan pang katuigan, lubayan pa unta sa Ginoo ang iyang mga kuan niya sa iyang kinabuhi nga maayo iyang panglawas. Taliwala sab sa iyang kapansanan, wala kini makapugong kang Cyrus Prio nga musimba og mangayo og giya ngadto sa Ginoo. Namaligya sab siya og kandila ngadto sa mga nanimba agig panginabuhian. Sipag at tiyaga lang, maniskarte sa buhay. Kahit na nakay kabilinggan sa mong kinabuhi, kugihan lang ka, mabuhi, yapon ka og ang imong pamilya. Anaa gihapon ang fluvial procession kaganinang buntag apan simple lamang agig pagpasidungog kang Senior San Agustin. Viva Senior San Agustin! Viva! Viva! Simple man ang selebrasyon karong tuiga sanglit temporaryong nawala ang mga mabulukon nga carnival, street dancing and parade ug uban pang aktibidad. Ang importante kay magpabiling lig-on og dili mawad-an og paglaom nga aduna pay mga maayong butang nga moabot sa atong kinabuhi. Sila mensahe karon sa simbahan ngadto sa mga Cagayanon nga taliwala pa man sa pandemya, hinaot nila nga magpabiling lig-on ang katawhan ug mas mahiduol ang ilahang relasyon ngadto sa Ginoo nga moy tinubdan o kung asa nato ginakuha ang paglaom ug kusog nga atong kinahanglan sa atong matag adlaw nga pagpanginabuhi. Sheila. Daghang salamat, Cyril Chavez. Nagmalampuson ang 11 virtual pageant sa Miss Cagayan de Oro. Atong sayron ang highlights ni ini pinaagi sa report ni Cyril Chavez. Mabulukon, sadya ug lingaw ang nahitabong Miss Cagayan de Oro 2020 Virtual Coronation Night kagabii. Diin napakita sa 8 ka mga Cagayanong kandidata ang ilahang kaanyag ug talento sa digital space.
Kini ang labing unang virtual pageant nga gipahigayon sa Cagayan de Oro, subay na sab sa new normal nga epekto sa pandemya sa COVID-19. Tulo ka mga inilang personalidad ang judges nga mo'y nagpili sa Miss Cagayan de Oro City 2020. Usa na dinhi ang Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy, Mr. Oliver Victor Amoroso. Miss Universe Philippines 2012, Hemelin Escudero Tamayo, ug ang chairman sa Board of Judges, ang icon sa fashion design sa Pilipinas nga si Rene Salud. The candidates will be judged according to this criteria. Physical attributes, 30%. Poise, grace, and carriage, 30%. Intelligence, 30%. X factor, 10%. For a total of 100%. Nagpakitang gilas ang mga kandidata sa virtual stage ug dayag ang ilang kaanyag, ilabi na sa swimsuit ug long gown competition. Best in swimsuit and long gown si candidate number 6 Jeza Relevo ug best in design si candidate number 8 Kisi Lagang, pinaagi sa iyang designer nga si Joshua Gibune. And this year's best in swimsuit is candidate number 6. Ug una natapos ang kompetisyon, giharanahan ang mga kandidata ni Kapuso Hank Rodjun Cruz. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Misamot ang kakulba dihang gitawag na ang top 3 gikan sa 8 ka kandidata. Pasok sa top 3 si candidate number 6, candidate number 3 ug candidate number 1. Gisundan gilayon sa final question and answer portion ug ang napiling Miss Cagayan de Oro. Candidate number 6. Si Miss Cagayan de Oro 2020, Jeza Relevo nga taga Barangay Bonbon, ang Miss Cagayan de Oro 2020, ang labing unang virtual beauty queen sa syudad. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Dropbox sa barangay gilusad sa PhilHealth karong adlaw. Gilusad karong adlaw sa PhilHealth sa Barangay Dumoy ang Dropbox sa barangay. Usa kini sa mga programa sa PhilHealth nga mamahimo na lang ihulog sa mga tao ang ilang membership form ug mag-update sa ilang membership sa Dropbox nga gipangbutang sa mga barangay. Dako kuno kinig tabang sa mga miyembro nga dili na kinahanglang mubiyahe pa aron mahilayo sa COVID-19. Ang Barangay Dumoy may unang barangay nga nahatagan og Dropbox ug gisunod dayon ang ubang mga barangay labi na kadtong mga anaa sa lagyong lugar. Dako kay tabang especially karon nga naatay problema sa pandemic. Nga ang pagpamimbro sa mga kining nagkinahanglan og PhilHealth pwede na nga sa barangay na lang, no? Di na sila mo biyahe. Especially yung mga new members na mag-apply sa membership at mag-update sa kanilang membership. We wanted to give access doon sa kanilang barangay para dito na lang sila muagto, hindi na sila muagto opisina. Taliwala sa pandemya, wala gihapoy puas ang pagpanghatag og food relief packs sa GMA Regional TV. Karon, ang nakabenepisyo mga residente sa Barangay 24 sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nahimong emosyonal sa Idilita Balaba, human nga usa siya sa mga nakadawat sa food relief packs nga hatod sa inyong Kapusong istasyon, subay na sab sa programang Kapuso Barangayan on Wheels. Si Idilita ug ang iyahang pamilya nakasinati og kalisod karon tungod sa nihit ang mga pasahero sa iyang bana nga sikat driver. Lisod gyud gyapon. Manang dako kay among pasalamat nga nakabot diri ang GMA Kapuso. Dako sab ang pagpasalamat ni Nanay Rodora Pasinte sa nadawat nga hinabang gikan sa GMA Regional TV. Kuan, tinabangon. Alagad sa mga tao. Dako ko salamat sa GMA. Nakatag mga kayuhan sa tao. Dakong kalipay ug pagpasalamat ang gibati sa 120 ka mga pamilya sa Barangay 24 sa Cagayan de Oro City sa nadawat nga food relief packs. Nagtinabangay ang mga personahe sa GMA Regional TV Northern Mindanao ug dunay pay pabaon nga mga mensahe sa paglaom luyo sa pandemya karon.
Gisiguro sab sa inyong kapusong istasyon nga luwas ang mga benepisyaryo sanglit kompleto sa PPE ang atong kapuso team o gipatuman gayod ang mga health protocols sama na lamang sa pag-check sa temperatura sa mga tawo, pagbutang og foot bath ug pag-disinfect sa lugar. Dayag gayod ang kalipay nga gibati sa atong mga kapuso nga nakadawat sa hinabang. Usa lamang ang Kapuso Barangayan on Wheels sa mga paningkamot sa GMA Regional TV nga makahatod og tabang ngadto sa atong mga kapusong nanginahanglan. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Butuan City, naresto si Israel Rambo Serrano, 35 anyos, taga-barangay Masao, atol sa gipahigayong entrapment operation sa NBI Caraga sa usa ka hotel sa syudad. Si Serrano gireklamo siyang ex-girlfriend human niya kini gi-blackmail nga iyang ibulgar ang ilang sex video kaniadto kung dili kini subli makikita kaniya sa mong hotel. Misulay pag-ikyas ang suspect apan nadakpan gihapon kini. Tulo ka kaso ang atubangon ni Serrano nga mao ang violation sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act, Republic Act 9262 o VAUSI Law ug Anti-Trafficking in Persons Act. Sa Surigao del Sur, pakyas nga mapalusot sa duha ka suspect ang mga ginabas nga magkuno o ironwood diyang naharang kini sa checkpoint sa Purukwan, Barangay Pasayan, lungsod sa Lianga. Ang mga kahoy nga nagkantidad og 200,000 pesos gisakay sa wing van nga dunay kargang saging. Arestado sila si Wendell Marato, kinsa driver sa truck ug kauban niining si Jesmy Makasan. Pulos taga Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Kasong paglapas sa PD 705 o Forestry Code of the Philippines ang atubangon sa duha. Ana sa 33 ka mga armas, tinsagad mga pistola ug duha ka high-powered firearms ang gipresenta sa Iligan City Police Office. Kinisubay sa kampanya sa kapulisan labot undocumented o illegal nga pagkupot sa armas, dili lang sa mga sibilyan apan lakip na mga sakop sa kapulisan ug kasundaluhan. Padayon sa panawagan nila ngadto sa hintungdan nga samtang dili makakuha og lisensya, pwedeng ideposito una sa istasyon sa kapulisan. Kapin 24.4 milyon na ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang halos 210,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug kapin 6,000 niini mga taga Mindanao. Misaka na sa kapin 24,466,000 katao ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Ananasab sa sobra 16 million ang naka-recover ug 831,827 ang namatay. Samtang duna nay 209,544 nga nagkasakit og COVID-19 sa Pilipinas. Miabot na sa 134,474 ang naka-recover ug 3,325 ang namatay. Ug sa mong ihap, 6,100 ang dunay COVID-19 nga taga Mindanao. 4,073 ang recoveries ug 159 ang namatay. Nagandam na ang kagamaan ng lokal sa Dakbayan sa Davao sa subling pag-abli sa Rojas Night Market. Subay sa naunang pahayag ni Mayor Inday Sara Duterte, gilaraw nga ablihan pagbalik ang Rojas Night Market sugod Setyembre 1. Kinumduman nga temporaryong nahunong kini bunga sa pandemya sa COVID-19. Sa pagkakaroon, giandam na ang Rojas kung asa gipang pinturahan og balik ang kalsada, kung asa mupwesto ang mga tindahan o gipangbutangan na og suga. Mando sa mayor nga kung ablihan na kini pagbalik sa publiko, kinahanglan nga hugtanong mapatuman ang health protocols. So Rojas Night Market mag-open na sunod semana. September 1, pero ang liquor ban gi-move una sa October. So bad news sa mga giuhaw nga camel. Sa mga naitumong dito nga mo inom. Kamay antos na lang yapon, pero importante ana nga maablihan ang Rojas Night Market, at least mo hinahinay o kabibo na pod ang dakbayan sa Davao, no? Kaya daghanan po mo bisita diha. Pero kinahanglan gihapon ipatuman ang minimum public health standards. Mga kapuso, way puha sa among pagkatulog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pa ulahi sa madagkong balita sa nagkareng rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahi ug dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Sheila Vergara Rubio. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!